Karong giobserba ang Fire Prevention Month. Dunay pahimangno ang Bureau of Fire Protection General Santos City kalabot sa pag-hoard og lana nga posibleng mahimong hinungdan sa sunog. Ani a report. Tungod sa nagpadayong pagsaka sa presyo sa lana, ginalantaw sab sa Bureau of Fire Protection sa General Santos City ang posibleng pag-hoard sa mga mamalitay og lana. Gani as of March 18, 2026, dunay gas station sa Gensan nga ang presyo sa gasolina miabot na sa kapin 95 pesos per liter, samtang kapin 113 pesos per liter sab sa diesel. Sumala sa BFP, kung ugaling dunay hulga nga mahurot na ang stocks niini, basin dunay mag-panic buying ug mogamit sa dili standard nga fuel container. We anticipate that possible scenario, sir. Kasi pag mag-panic buying, maybe yung iba na hindi na standard yung mga container ginadala doon. Kasi ginaalaw lang natin doon, dapat yung vehicle lang mismo ang magpakarga. Kung hindi, meron talaga silang storage clearance, no, o conveyance permit. Matod sa Department of Energy, ginabawal gayud ang pag-hoard og krudo. Kung ugaling dunay ubay-ubay nga mamalit, ipaubos gyapon kini sa verification. Ug ang sudlanan, angay nga fuel grade container nga aprobado ang gamiton. So, ang gusto lang naman ni DOE is that may equal access and distribution of fuel sa lahat, hindi po dapat kailangan mag-hoarding. So may mga indicators naman din po paano yung sinasabing hoarding. So ang magde-determine niyan is yung mga gasoline station or retailers. Kung the usual pattern or the usual yung bumibili is like for example fishing, agricultural, among others doon, or may mga PO, kung the usual na nila yung ginagawa, then it may be allowed provided that they're using the fuel grade approved na kaning containers. Matod sa BFP, kung magpasagad sa pagpamalit og lana aron lang i-stock sa balay gamit ang mga ordinaryong container sama lang sa galon, posibleng makamugna kini og sunog. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.